Hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko sa pulong sa Ginoo sa imo karon. And kini nga video dako kay ni siya kanang kahimuan sa matag usa sa atua and especially ang word of God no dako kay ni siya kanang kahimuan sa tagsa nato nga kinabuhi. And before I share na gusto lang tika i-remind nga ang Ginoo na siya kanunay uban and maga-defend sa imuha karon. And the question is, kinsa man ang atong great defender sa atong kinabuhi? Atong friends ba? Family? Loved ones? Colleagues? Or mga kanang teachers sa school? Or attorney? Mao ba to ang atong mga great defender nga tigpanalipod sa ato Dili. Ang atong great defender mao ang Almighty God, ang atong Dios nga labing gamhanan, ang atong Dios nga ginaalagaran. That is our great defender no sa ato ang kinabuhi. And mao to ang kanang atong Dios nga ginaalagaran. Same sa Dios sa una, karon ug ugma. And ang atong Diyos mao ang atong tigpanalipod sa atong kinabuhi. Wala siya napakyas, wala siya nagkulang sa ato kung naata sa kanang trouble, na siya kanunay magatabang sa ato And ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Psalms chapter 91 verse 2, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos ug kanimo nagsalig ako. Ang Ginoo mao'y atong manlalaban ug tigpanalipod sa atong kinabuhi. It because naay mga kanang gina-fight nato sa atong kinabuhi, dili lamang about sa troubles, no, dili lamang about sa kanang mga kanang insecurities or kanang naga-fight sa ato ang mga enemies, but also no kanang mga naga-fight sa ato ang kanang spiritual base. It because ang atong kalaban sa atong spiritual nga bahin mao ang kining mga demons, si Satan. And dili nato to kaya kanang labanon without God, but truly God no nga atong kasaligan nasayod ta nga makaya nato ug ma-overcome nato ang tanan nga mga enemies sa ato ang kinabuhi.